Kay naa may mga tao nga ikaw lay ampo bi kay lakas man kas Ginoo. Sige bitaw ka adtog simbahan. Ikaw diay, di ko maulaw ko. Ug mao nay gusto ni Lord nga tangtangon sa imuha. Amen. Nga dili ka lahi para sa Ginoo. Para sa Ginoo dili ka lahi. Kun dili pinili ka niya, anak ka niya, apil ka sa panalangin nga giandam ni Lord para sa iyang mga kanakan. Amen. Apil ka sa iyang plano nga mga nindot. Ikaw ang rason ngano nga nagpalansang siya sa cross. Ikaw ang rason ngano nga iyang giantos ang tanan. Apil ka niya ana tanan. Ug gusto sa Ginoo nga tangtangon ng kaulaw nimo nga maulaw ka mosulti sa Ginoo, maulaw ka moday sa Ginoo, ingnan di ko na ana gani. Kung kuan pa lang ni, rak-rak pa lang ni, awkan na. Sa una, rak-rak up, sa kuan, una, sayaw. Kay, mao may atong naandan. Pero diha sa Ginoo, hinay-hinay, ana-ana pa lang, papakpakpak pa lang, hangtod nga imong masabtan to, pinili ko sa Ginoo. Gigugma ko sa Ginoo. Naa day mga maayong giandam si Lord sa cross. So, daangay akong daygo ng Ginoo. Dapat mo lukso ko, dapat mo sindit ko, dapat mo daygo ko sa Ginoo kay si Lord nahigugma sa akoa. Kinsa man ko. Pero si Lord iya kong gitan-aw nga usa ka nindot nga labaw pas bulawan ang pagtan-aw ni Lord sa imuha. Nga pagkakita ni Lord sa imuha, nagkidlat-kidlat ang iyang mata. Kini mao ni ang akong.